Isangyaw gayud nato ang pulong, lakaw, ingna ang katawhan nga si Hesukristo nangalagad ka nato. Ug siya ugma mopakita pag-usab, sultihi ang uban nga muhimo sa niini. Nakita nga mo si Hesukristo ug nakadungog mi sa tingog nga nagpamatuod nga siya ang bugtong anak sa amahan. Mipakita siya, si Hesukristo, nga gipamatuod sa mga propeta nga muanhi sa kalibutan. Ug siya mi panalangin sa mga bata. Ako buta. Ug karon makakita nako. Ang Ginoo nangalagad gyud kanamo ug ako naayo. Ni ana si Kristo. Nabati namo ang uwat sa iyang mga kamot ug mga tiil. Nasayod mi nga siya buhi. Bungol ko sa una, ug karon makadungog na. Si Kristo mismo mopakita pag-usab, kuyog mo namo ang tanan gidapit niya sa pag-ambit sa iyang kamaayo. Unsaon nato pag-alagad silang tanan? Mahina ang katawhan ngadto sa 12 ka pundok. Mangluhod og pag-ampo sa amahan sa ngalan ni Jesus. Ug siya mitudlo nga magbaton kitag pagtuo. Ug magampo ug musunod kaniya ngadto sa mga tubig sa bunyag. Mag-ampo uban sa inyong banay ngadto sa amahan sa kanunay sa ngalan ni Hesukristo, aron ang inyong asawa ug mga anak mapanalanginan. Gitudlo ni Kristo nato ang pagtuo kaniya, paghinulsol, ug pagbabunyag sama kaniya. Kami nag-ampo alang niadtong dili nato kauban. Amahan, nag-ampo kami nga hatagan kami sa Espiritu Santo. Pinaagi sa pagtugot nga gihatag kanako ni Hesukristo, ako mobunyag kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Igsuon. Pangluhod ka mo. Pagampo ka mo. O Ginoo among Dios, nagluhod kami ug nagampo sa among mga tinguha. Nagampo kami nga ang Espiritu Santo ihatag kanamo. Amahan namo nga naa sa langit. Balaano ng imong ngalan, ang imong pagbuot matuman dinhi sa yuta maingon sa langit. Amahan, ako nagpasalamat nga ikaw mitugyan sa Espiritu Santo kanila nga akong gipili. Tungod sa ilang pagtuo kanako, ako mipili kanila sa kalibutan. Ako magampo nga ikaw mutugyan sa Espiritu Santo kanila nga mutuo sa ilang mga pulong. Ug karon ako magampo kanimo alang kanila. Ug usab ni adtong mutuo sa ilang mga pulong nga sila mutuo kanako nga ako anaa kanila ingon nga ikaw amahan ania kanako nga kita magkahiusa.
sa pag-ampo. Amahan, salamat nga imong giputli kadtong akong gipili tungod sa ilang pagtuo. Ug ako nagampo alang kanila. Ug usab nila nga mutuo sa ilang mga pulong nga sila mahimong putli kanako pinaagi sa pagtuo sa ilang mga pulong. Amahan, ako wala magampo alang sa kalibutan apan alang sa imong gihatag sa kalibutan tungod sa ilang pagtuo. Aron sila maputli kanako nga ako anaa kanila ingon nga ikaw. Amahan, ania kanako nga kita magkahiusa nga ako mahimaya diha kanila. Hugot kaayong pagtuo nga wala pa nako sukad makita sa tanang Hudiyo. Busa ako dili makapakita kanila sa dagko kaayong milagro. Tungod sa ilang kawalay pagtuo, walay usa kanila nga nakakita ug nakadungog sa mahinungdanon kaayong mga butang. Sama sa inyong nakita o nadungog.